Pormal nga buksan karong Biyernes, December 13, ang ika-32 nga Cebu City Olympics sa Cebu City Sports Center. 10,000 ka mga elementary ug secondary students gikan sa kapin 18 ka mga pribado ug pampublikong tunghaan sa syudad sa Sugbo ang gilauman nga moapil sa labing dakong sporting event sa Dakbayan. 28 ka mga sporting games ang ipahigayon sa mga nagkadayang playing venue sa Cebu City nga gisugdan na karong adlawa ngadto sa December 18. Apan giklaro sa mga kadagkuan nga tungod sa padayong curing period sa bag-o lang girenovate nga CCSC track oval, gireschedule ngadto sa January 3 to 5, 2025 ang tanang running competitions nga kinahanglang mogamit sa rubberized track oval. Sa amuang nasabutan, we will pursue the opening and some of the activities sa Avellana na lang tay mga portions dito sa oval nga dili nato gamiton kay huwaton lang nato ang curing mahuman ang curing period. So because wa pa ang curing period dili na sa nato aton kay base niya maguba sa noon dayon. Libre ug abli ang Cebu City Olympics sa publiko nga gustong mosaksi sa mga duwa. This is open to the public pero first come first serve. Walay bayad, walay ticket. Ang ikuan lang sa atoa is in case mag-overflow na, dili na nato pa sudlan. Duna say mensahe ang Schools Division Superintendent sa DepEd Cebu City Division ngadto sa tanang mga kabatan-unang atleta. Sa atong mga athletes who will be joining our Cebu City Olympics, I would like to wish you good luck and always remember that winning is great, but the experience is much better. Ang closing ceremony gitakda nga ipahigayon sa December 18, 2024. Kini si Queenie Joligon, alang sa MyTV, Cebu.